야야! Dili to siya matumba. Ayaw pag-expect nga matumba gito kay di gito siya matumba. Dili to matumba. Promise, dili to matumba. Walay matumba oy. No, hadlok daw to matumba. Kabalo na to siya bataat. Di gito siya matumba. Walay matumba, walay masakitan. Dili to siya matumba. Dili gito matumba. Dili to matumba. Walay matumba. Walang matutumba. Sige na, scroll na. Walay matumba lagi. Ay, pakita na ko sa inyo. O nga, natumba. Di lagi to siya matumba. Di lagi to siya matumba. Dili matumba. Hindi lagi to siya matumba. Expert to nga bata. Expert. Di to siya matumba. Di lagi siya matumba. Dili matumba. Oh, balik ko na pagtanaw. Pantay ka. Di lagi to matumba. Oh. Diba? Wala na tumba. Hindi lagi to siya matumba. Hindi lagi to siya matumba. Sige na, scroll na, scroll. Hindi lagi to siya matumba. Hindi lagi to matumba. Scroll na, scroll. Dili ka makaimog blow kaya di man siya matumba. Hindi lagi to siya matumba. Promise, dito siya matumba. Scroll na, scroll. Hindi lagi ito siya matumba. Hindi lagi ito siya matumba. Scroll na, scroll, scroll. Hindi lagi ito matumba. Promise, expert lagi ka ito. Kaya ka ito siya mukuha ng bata. Hindi ito siya matumba. Hindi lagi matumba. Dito matumba, scroll na, scroll. Scroll na siya na.